Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Dahil na ko siya maayo. Huwag din siya makatugabi. Huwag sigurado ko nga tungod to sa akong gibuhat. Sorry, Inday. Huwag na din ako kapugi na akong kagalima. Sorry. Pumunta mas bilutog ng biloy. Abot man naman yung koma. Bigo ito na siya. Kaya hindi na yung pagkaon. Magkuha ka na ko. Dadaan na ako siya din eh. Muta sa na yung giluto na, oy. Bukal mang tiyan ko nang. Murag akong gi-imagine nang, murag lami na kay ikaon. Kutoy na kay kong tiyan na. Gigutom kong mayo. Murag gani ka nang sa simhot pa lang, murag madagay ko na kong kaon ang imong mga pangluto ka na. Gutuman na gina ko nang, ay. Nang pwede ako yung unang mukhaon nang. Isod kayo. Nabi ako'y ulcer nang. Basi ulceron ko balik ba? Sige na nang. Gutom naman gid kaayo kay tigpaniod to na Godron. Gani. Kung nalaos pa ta sa reception sa kasal ni Miss Nicole, nangaon na sa turong orasa. Kapanangay. Buger ba yun? Kung ka-reception kay unahon din ang seremonyas, kana siyang program nila. Kaya kung unahon pagkaon ka ng kaon na, awan na yung matambos program kay mga uli mga tao. Ingana ba ng mga dinis mga Pilipinas? Mga Pilipinas. Ingana ba ng dinis Pilipinas na? Hindi ba kabantay ka na? Oh, kanya kaya na mas mo mga tao, mga bisita. Kaya unahon maging program. Di man unahon kaon. Imuon man tang audience. Audience. Muntang audience. Nakatambong og kasal kausa nga ang inahan sa flower girl kay nagpa-deliver lag pagkaon para sa iyang anak kay sige naman tao hilak ang bata oy kay gigutom na lagi. Ay, minagawa bitaw ni kasal diris ato nang. Kutoy kayong tinas mga tao ay. Mo nga, inig pangaon na. Lumpig pa giyatakig branhap. Kaon dito. Asa plato ka doon. Bitaw grabe ay. Kaya kung di pa mo kaon nang, sus ka ng mga ulsiron, awo, yay, yun. Yay, oy. Ang maayo ana unta ba? Kung imbitaron og kasal, magbaon. Dang, Diba? hindi na po, Dang. Oh, Dong. Ngano dong? Gigoto na si Inday. Namuta ka, uy. Nangyaaron, uy. Nagutom na gyud. Gutuman na gyud. Ay. Salamat na kadogit intaan ko ba. Kabayo ko pa, ano niyaman ko din eh. Ano niyaman ko sa kwarto ni Sir Joko? Ano man eh. Alam na ba, Sogi ko? Okay, sir. Okay. Oh. Where's ba si Inday, sir? Where's ba si Inday? Ha? Uy, tuwating ilis ang kwarto, sir. Kung doon? Pinihin na ako sa gida. Hindi ako na siya nagigda, pagikan ako. Pero,
man siya. Kunya, wa man siya. Nakamata na tingali siya, Kiko. O, midali paggawas. Wala naman sa naging sapatos nga, diya na akong butang. Nigawas yun siya nga, wala na ito mabantay eh. Dali, pangitaon to, Kiko. Wa pa sa tingali ito magkapalayo. Okay. O sir, asin na ito pangitaon dili ako, sir. Nandulor! Nandulor! Luwag dyan si Inday nang! Wa pa ito magpalayo. Nagagawas sa kanang, Kiko. Dali. O sir! Kuya, wa naman taong tanin ni Dua, oy. Saan ba din ako kahita mo ay tao na, oy? Huwag taong man. Napagit. Sige lang, maayo ang ginoo. Maayo yung pinagawas sila. Madali ko kaon, bigay. Kung gawas na ko din ilawom sa kama. Salamat sa Ginoo. Busog na ko. O salamat na. Nakabalhin ako din sa storage room. Sige mo pa sila mamalik. May napunta din nila ako kayo ng mga habol. Panangit mo abot sila din sa panita na ako. Hinita na ba din Pero bahala na. Ang importante, busog na ko. Masa kumukul ako na dayon eh nga. Posibleng itago siya. Oh, uy. Nahurot ng pagkaon. Sa ano pa? Naaragin ka din ni Inday. Inday! Inday! Asa ni siya? Okay lang na kung maayo ang kwarto. Huwag na din siya. Sir, Nang! sir. Uwa man siya sa iyang daang kwarto. Gipangliit pagigani na ako ang ilaom sa kama. Mga kabinet, siya. Wa man yun. O wag isinyalis nga ni Sud siya dito. Binirag na siya unta ganina lang. May pag wala rin magawa sa Kiko da. Di panik mo sa dayon bugod. Ano nakasiguro ka, sir? Gurot niya ang pagkaunang. Ha? Tanang suok ining bayan ng kabisado na ni Inday. Hindi arag na siya din eh. Inita na, uy. Ano naman kung di ko minawa. Magawas na bilang ako din nino. Bahala na lang kung makitaan ko nila. Ay, hindi lang yun, uy. Bahala na lang yun eh. Pakungat na lang yun ako. Gusto ko. Naman nila kaming bintana. Ako din hindi lusod ang hangin. Ay, salamat. Lisuot kita yung tao ng hangin. Basaan naman na ining akong gisulog nga gaon ko eh. Kailangan na mag-inis ko eh. Masakit ko na talakihada. Pero, unsa man siya akong ilisun ko. Habol ang kurtina ng minaa din eh. T-shirt ni Kiko! Ako lang sa ubon. Sakto na nako ora nag akong sinina kay nako kayo si Kiko. Buon ko sa mga sapatos kay heels na kay nida. Basta pantay ni.
din ako nga. Sirabi ko nga, nalakman din ako. Ay, salamat. Salamat. Nadakra. Ay, mag-ilis na ako. Thank you. Hindi ba sa ganabuli mo ng t-shirt ni Kiko sa... Bako mo tingali ni... Ay, tira pa ako. Pero, murag, hindi sa nibag ng lambada. Pero mahala na. Sulubon ko lang niya. Ang importante nga dili baho. Sir! Sir, ano? Nandolor. Nandolor ako rumbling usap. Murang kong nabuang sa kakutas. Ay, pahuway sa koy. Makita na ako sa inday ko nung adlaw. Hindi mahuman ang adlaw. Ay, sir. Pahuway lang, sir. Di mo ragi kapoy na kada. Okay raw, Kiko. Tabangan lang nyo itong pangita. Asa mo may uwa na ito ma-check, ha? Ay, sir. Tanang kwarto sa taas. Na-check naman nato, no? Very good, sir. Na-check na ito tanan. Pero ang storage rooms, raywa na ito matanaw, sir. Tira noon, sir. Hey, Unsa? storage room. Storage room? Yes. Basta, storage, sir ba? Ganang sula na sa mga apol o kurtina sa mga ulan, sir ba? Kung na, tara! Ato na to! Okay. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000